patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ubay-ubay nga mga buhatan sa kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nalungkab, samtang laing buhatan na usab ang gikawatan. Gawa sa duha ka mga armas ug duha ka gagmayng sachet sa ginuhang shabu nga nahanaw human malungkab ang City Prosecutor's Office kapin sa 50,000 pesos nga cash ug alahas lakip usab sa nahanaw. Samtang Lapu-Lapu City Police aduna nakaroy gitanaw nga duha ka mga persons of interest. Siluan meron din sa report. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza nga gawa sa duha ka mga armas ug duha ka gagmay sachet sa gituang shabu nga ebidensya sa kaso nahanaw usab ang 30,000 pesos nga cash nga iya sa usa sa mga prosecutor, 25,000 pesos nga tinigom sa usa ka kawani nga pang dialysis unta sa iyang igsuon, 800 pesos nga admin fee ug cash collection ug alahas nga iya usab sa laing kawani. Ako silang gipangutana ngano nagbilin sila og alahas ug ingon ana nga amount, nagingon man sila nga mas nagtuo man gud mi sir nga mas safe ning atong opisina nga dili ni masudlan og mga tao o mga dautan tao nga mokuha sa maong mga kaptangan. So mao na nitabo na apil da idagdala. Apan gikahibong sa taga City Prosecutor's Office kung nganong lakip sa gidagit sa mga responsable sa pagpanglungkab ang sanitary napkin nga gibutang sa drawer sa babaeng kawani. Suta di ay didto sa CR nga naay dugo. So it's either gipahid to sa nasamad baka to or kaning magduda puta nga base na ay babae nga kuyog ato nga naabtan siguro sa period. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa City Prosecutor's Office ganihang buntag, bag-o na ang lock sa pultahan niini ug napaayom-ayom na usab ang ilang CCTV camera. Sa pagkakaroon wala pa'y matumbok ang Lapu-Lapu City Police nga responsable sa nitubong pagpanglungkab sa City Prosecutor's Office ug sa Parole and Probation Office. Apan may duha na karon ka mga individual nga gikonsiderar nilang mga persons of interest. Ang naasoy mga persons of interest nasikop sa gipahigayong buy-bust operation niadtong milabay Huwebes. Kaning nakuha na mga stock na mga fingerprint niya among ipa-confirm i-submit for sa crime laboratory for cross-matching. Uban ni God Ferrelien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Hingpit na ang gidistract o gidispose kadtong mga nakonfiskar nga mga expired nga mga processed meat sa Mandawi City. Minilyon ang kantidad sa maong nga mga karne nga gubikan sa pandemya na abtan sa yang expiry date. Ang report ni Nico Cirino. Sa usa ka facility sa Binaliw, Cebu City, gidala ang moabot 8 toneladas nga expired processed meat aron hingpit na nga madispose ang mga karne. Gumikan sa kadaghan, gianam-anam kini pagbutang sa conveyor belt aron maproseso sa thermal reduction unit. Gisaksihan ang destruction sa taga National Meat Inspection Service kun NMIS ug Food and Drug Administration kun FDA. Tanan mga waste, didirect na mo sa mong machine. So dito, amo siya i-burn as then ang finished product niya magdala siyang ashes.
Ang maong mga meat products na pugnan sa Mandaue ug Cebu City Veterinary Offices ug sa National Meat Inspection Service. Nasayran nga ang nanag-iya niini may kontrata nga ipa-destruct na kini apan na-question sa mga otoridad nganong sa kauluhan pa kini himuon ug dili dinhi sa Sugbo. The national agencies will make a study pa and kanang i-review pa nila ang atong process no to prevent kanang things from happening na dili bitaw takabaw na magamit to something else na harmful na noon siya sa mga tao. So, muna, we need to improve regulations pa jud. Pinaagi niining rendering o destruction sa expired nga karne, buot masiguro ang mga otoridad nga di na gyud kini ma-recycle o mabaligya pagbalik sa merkado alang sa kaluwasan sa mga konsumidor. Nasayran nga ang makarning manok nga naproseso og marinated na iya sa usa ka dakong kan-anan. Dihang naabtan sa expiry date, gipa-dispose na nila kini pinaagi sa gikontrata nga kompanya alang sa rendering. Tinguha unta nga maproseso kini aron mamahimong animal feeds apan di na mapuslan kay maabo naman pagkahuman sa thermal machine. Bana-bana sa NMIS, mubalor og 2.4 million pesos ang 8 toneladas nga karne kung wala kini ma-expire. Matud pa, epekto kini sa COVID-19 pandemic kay nihinay ang negosyo sa mga dagkong kan-anan. This is supposedly a buffer stock intended for normal situations, pero tungod siguro aning atong gina-experience nga pandemya, natanggong wala man nila magamit tanan kay nag-close down man almost tanang mga outlets. So, natanggong naabtan og expiry date. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 83 ka may struktura ang ilang nag-alis sa agianan sa tubig sa syudad, hinungdan sa mga pagbaha sa miaging mga semana. Mayor sa Dakbayan Sugbo may pagawa sa kamanduan sa pag-umol sa ad hoc committee nga mohimo og kasulbaran sa problema sa baha. Ang report ni Femary Dumabo. Gawa sa nagpadayon nga pagpanglimpyo sa mga kanal, sapa og drainage nga gihimo sa mga kawani sa Department of Engineering and Public Works sa Dakbayan sa Sugbo. Kagahapon, gipirmahan ni Cebu City Mayor Edgardo Lebella ang Executive Order 101 alang sa katukuran sa ad hoc committee nga panguluhan ni Engineer Kenneth Enriquez. Kitahasan sila nga mangitaw solusyon sa problema nga naglambigit sa 83 kag ilang mga struktura nga nag-ali sa agianan sa tubig labi na diha sa may General Maximum Avenue. Suma sa ilang commitment, they will work with us, impose engineering solutions. If this engineering solution which we have agreed would fail, then of course the city, under the local government code, has an important role to implement. Lakib sa naglangkob sa komitiba ang mga representante gikan sa Konseho, Department of Environment and Natural Resources sa rehiyon, ingon man opisina sa DPS, si Senro, CPDO, si CDRMO ug probe sa Dakbayan. Samtang sukad nitong Lunes, moabot sa 700 tonelada nga basura na ang nakuha sa DEPW gikan sa mga kanal sa syudad. Sige yun, we'll never stop. We'll continue. Actually, katong mga barangay nga nasubay yun atong Lahog Creek, Hero Creek, and of course, katong Mahiga Creek. Usa kini sa gipadali sa mayor nga masolusyonan ilabi na nga matag adlaw na sinati ang pag-ulan, gumikan sa mga bagyo ug sa La Nina phenomenon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak. Way gahin ang Dakbayan sa Talisay nga gastuon alang sa pagpahigayon sa Christmas party sa City Hall. Apan gipasalig sa mayor nga magpadayon ang paghatag sa mga financial assistance alang sa mga senior citizens ug sa uban pang nanginahanglan. Si Chelo Valiana sa report. Sa Biasong Barangay Hall, giapod-apod ang financial assistance sa mga senior citizen. Matod ni Joy Racal, Barangay Treasurer, nga sa ilang barangay lang 342 ka senior citizen nga gihatagan sa financial assistance. 6,000 pesos matag tuig apan bahigon kini paghatag kausa matag tulo ka buwan. Tag 1,500 pesos ang gidawat sa mga senior citizen karong adlaw. July to September. Pila na ilang dawaton sa katuig? 500 kada month. Sa mga 6,000. Oh, per quarter siya ihatag.
Gitataw ni Mayor Samsam Gulyas nga wapay igong kita ang dakbayan tungod sa pandemya apan iyang gipaniguro nga magahinan gyud og pondo ang financial assistance. As far as the city are concerned, we are trying to manage our finances that especially come December we can do all the needed things that we usually do. Laing gitataw sa mayor nga way gahin ang City Hall alang sa Christmas party karong tuiga. Alang sa mayor, mas maayong ipadap nilang una ang pagsaulog sa Pasko karong tuiga. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Wapay identity ang putol nga bahin sa lawas nga iya sa kababay nga napalgan sa sapa sa barangay Talamban ning Dakbayan, Sugbo sud sa usa ka garbage bag niadtong Oktubre 24. Dini sample sa patayng lawas ikatakdang dadon pa sa kauluhan. Si Luan Mirondina sa report. Hangtod karon wala pay mga kabanay nga mipatimaw nga nawad-an sila og mahal sa kinabuhi aron unta makuhaan og DNA sample ug matandi sa DNA sample nga makuha sa Regional Crime Laboratory gikan sa putol nga lawas sa usa ka babay. Mato ni Police Lieutenant Colonel Benjamin Lara, Assistant Chief sa Regional Crime Laboratory ug usa-usab ka Medical Legal Officer nga tungod kay anaa na sa state of decomposition ang putol nga lawas sa babay. Hinungdan nga nagkuha na lang sila og skeletal parts niini. Apan natua lang sa kauluhan ang kahimanan nga maka-extract sa DNA samples nga gikuha gikan sa bukog sa tao ug wala dinhi sa regional nga buhatan sa crime lab. At present, we do not have yet the facility for extracting DNA from skeletal remains. So dadalhin pa rin natin siya sa Manila. Pwede sana kung fresh pa yung body, pwede tayong kumuha nung mga soft tissue niya. Lakip sa kuha usab sa susamang DNA samples ang putol nga wang tiil ug putol usab nga tuong kamot nga napalgan sa Look, Mandaue City sa maong gihapong adlaw. Apan bugtong DNA samples lang usab ang makahatag og tatang tubag kung kini iyara ba sa usa ka babay. Right now we do not have a basis yet kasi we cannot make a conclusion based on the appearance alone. That would be very inaccurate. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Upat sa 12 ka mga individual nga gipasakaan og kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation o public funds ug ubang pa mga kaso, mga opisyal o kawani sa Perpetual Soccer Hospital ning Dakbayan sa Sugbo. Sagad kanila anaa madistino sa Financial and Management Services sa maong Tambalanan. Gisuwayan sa GMA RTV Balitang Bisdak pagkuha ang ilang mga habig sa management sa maong Tambalanan apan nagdumili sila pagpa-interview. Hinoon ang legal counsel sa maong ospital may pagawas og official statement nga misaysay sa ilang kaandam o pagpamatuod sa kainosente o ilang sa magagipangkiha nga igo lang nagsunod matud pa sa circulars o guidelines sa PhilHealth sa ilang pagkuha sa claim sa PhilHealth sa COVID-19 benefits. Gipaabot nila ang ilang kopya sa maong kaso aron makapagawa sila og detalyado, factual o legal counter statement. Igong supply sa karne din Sugbo ug sa Kabisayan labi na alang sumabot nga Kapaskuhan. Gipasalig sa National Meat Inspection Service o NMIS. Ano yung report ni Nico Sereno? Pabilin nga African Swine Fever o ASF-free ang Sugbo. Kini ang gipasalig sa kadagkuan sa National Meat Inspection Service o NMIS. Taliwa kini sa mga natalang kaso sa ASF sa pipila ka bahin sa Mindanao ug Luzon. Samtang gipasalig sa opisyal, dunay igong supply sa karne dinhi sa Sugbo o Kabisayan labi na sa nagsingabot nga Pasko. Naandan nga taas ang demand sa karne ug pork products niining panahona. Ang Sugbo miabag sab sa nagkagamay nga pork supply sa Luzon area. Apan bisan pa niini, matud sa NMIS, dunay gihapoy igong supply dinhi sa ato. Doon na gihimong plano ang atong mga suppliers dire, atong mga local raisers ug kaning mag-ihaway, mga meat dealers and meat traders para sa Christmas
aron dili ta magkadunay shortage sa supply sa karning baboy. Wala rasay na monitor ang mga otoridad nga pagsaka sa presyo sa karning baboy base sa regular nila nga pag-inspeksyon sa kamerkaduhan ug mga baligyaanan. To control the price, actually ganiha sa news, sa Yuso Buntag, marag na balita man gihapon na ninyo, magpagawas na og SRP si Secretary Dar para sa karning baboy. Ang presyo maura gihapon diri sa ato, wa man mag-change, minus pa gihapon kumpara dito sa Luzon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Cebu City ug Pasig City subling giila si Chief Implementer sa National Task Force for COVID-19, Secretary Carlito Galvez, nga adunay best practices sa pagsulbad sa COVID-19 crisis nga ilang gipasunod sa ubang bahin sa National Capital Region. Ang report ni Femery Dumabo. Ang pagkahiusa sa mga kapitan sa dakbayan sa Subo bisan unsa pa ang political affiliation ug maayong pagdumala gikan sa barangay level ngadto na sa konseho padung sa mayor. Kini ang usa sa giila ni Galvez nga best practice nganong padayon ang pagkunhod sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Subo. Kay namduman nga sa sayong bahin sa pandemya, usa ang syudad sa Subo sa adunay labing taas nga kaso sa COVID-19. Sila po nandun sa baba. Talagang feel po ng ating mga mamamayan ang serbisyo ng gobyerno. So what we did is really, we localized the response up to the barangay level. Sa kagahapon nga talaan sa DOH-7, gikan sa kapin 10,000 nga total COVID case sa Cebu City. 174 na lang ang aktibo nga kaso, tuloy niini ang nadugang gahapon. 9,399 ang natalang naka-recover na, ug 678 ang nakalas. Si Pasig City Mayor Vico Soto nga usa-usab sa speakers ni Tugan nga bisan bag-o pa siya sa pamunuan, iyang nakatunan nga dilang kutob sa pagpamuno, apan ang kapaspas ug pagsiguro nga makabot ang tinguhang kabag-uhan. Ang gikinahanglan, not only be brave and you be willing to take that step and to lead people or influence people into crossing that bridge, there's also a question of what pace do you take? How fast are you supposed to go? Si Vice Presidente Leni Robredo nga mo'y keynote speaker ni Tugan nga bisan kulang og resources ang iyang buhatan atol sa pagtubag sa COVID-19 crisis. Ang pagsalig sa katawan ang bahandi sa pangagamhanan. Our trust is our currency. We don't have a lot of mandate, we don't have a lot of resources, so we will have to depend on private partnerships for us to be able to do many of the things that we wanted to do. But because trust is our only currency, we work very hard towards that trust. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Patay ang usa ka security guard nga nagbisikleta human kini masagiri og nalatay sa usa ka bus di pasuruan sa Dan MC Brunas, dakbayan sa Mandawi kaganang udto. Adunay live report si Femery Dumabok. Fem. Bab, tungod sa maong insidente ni Mando ang Pangulo sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim sa pagpa-account kung ikapila na kini nga disgrasya sa kadalanan diya sa dakbayan sa Mandawi nga naglambigit sa public utility bus kini aron sa ilang himuong aksyon ug ang pagpatawag sa kumpanya niini. Nakuhaan pa og CCTV video sa Mandawi City Command Center kining tawo nga nagbisikleta diha sa Dan MC Briones padung sa norte. Apan sa dihang ni overtake kaniya ang bus di pasiruan, makita nga nasagiran ang monobela sa bisikleta. Na out of balance ang rider ug natumba padung sa bus. Matod ni Arnold Maligon, ang operations chief sa team, nga patay gyud nga nadangat sa tambalanan ang siklista. Gilang biktima nga si Sandy Orsal, 45 anyos, taga Sitio Cagay lungsod sa Borbon ug usa ka security guard. Kasamtangang gipriso ang driver sa bus ug gi-impound ang sakinan samtang nagpadayon ng investigasyon. Signal sila nga actually naguna gamay ang bisikleta antod nagkadungan sila na overtaken sa series bus mo to nasagiran sa series bike din ayang tumba padung sandig sa tunga-tunga bayan sa bus mo to napasok sa ilaw ug naligiran jet
katapusan ligid sa series bus. Tungod niini ang Pangulo sa team, Attorney Jamaal Kalipayan, nimando nilang malig-on nga ipasubay kun ikapila na nga nalambigit sa disgrasya sa daan ang mga bus pasiruan diya sa Dakbayan sa Mandawi. Lakip sa ipasubay ang mga kalapasan sa trapiko nga nahimo sa mga PUB, alang sa insaktong aksyon nga ilang himuon. Mato di Kalipayan, nga dunay dulan sa 200 ka mga PUB nga nagdagan sa mga daan sa Mandawi City. I myself was a victim of reckless driving, no. Aning mga ito a series bus po nga nagbike ko unya ang kaning series bus dili mo hunong sa iyahang bus stop, magsige lang og kuan hunong og Bisag-asa unya hapit ko na igupod. We want to of course talk to the management of this bus company nga i-disiplina ni ang ilang drivers and to observe kaning pag-share sa daan sa nagkalain-lain nga mga road users. Bob, kung unsay resulta sa gipasubay na Attorney Kalipayan kalabot sa mga disgrasya nga naglambigit sa PUB diha sa kadalanan sa Dakbayan sa Mandawi, mo sa bang ipadangat ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Samtang gipaabot nila nga maukihan ang mga requirements aron sa pagpabalik sa traditional PUJ ug ang pagsudo sa ubang mga investors alang sa modernized PUJ. Bob? Daghang salamat, Fim Marie Dumabok sa imong live report. Kabataan kontra droga o terorismo kung nagkikidat nga ginagkuban sa mga youth leaders o iskay chairman sa Dakbayan sa Talisay gilaumang makatabang sa kampanya batok sa gidiling drugas o sa terorismo. Si Chelo Valiana sa report. 22 kasangguni ang kabataan barangay chairman o young leaders mitambong sa paglusad sa kabataan kontra droga at terorismo. Uban sa kadaguan sa mga opisyal sa City Hall, kapulisan o pribadong sektor, gipirmahan ang commitment wall, isip panaad nga muabag sa kampanya batok sa gidiling drugas. Mato ni Police Major Gerald A. Spelare, hepe sa Talisay City Police Station, sa kampanya sa kapulisan batok sa illegal drugs, nakasikop sila og 700 katao. Mukantidad usab sa 52 million pesos ang balor sa drugas. Apan giangko ni Pilari nga way mahimo ang kapulisan sa kampanya batok illegal drugs kun way pag-abag sa katawhan ilabi na sa kabatanunan. Because I hope you realize that your joining here in Kikidat makes you our force multipliers. Hinoon gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas ang tabang nga maabag sa kabatanunan kadila ipaagi sa pagsabwag sa mga programa. Magpatabang nami sa mga SK, sa mga youth organizations as far as info dissemination against the war on drugs is concerned. Because kung puro gobyerno ang mutrabaho ni ani, maglisod kung walay tabang sa komunidad. Gipahibaw nila ni Pelare og Gulyas nga karong tuiga duha ka barangay sa Dakbayan ang posibleng madeklarar na nga drug-free. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Ning pagbalik na sa clearing operation sa mga sidewalk base sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government ngadto sa lokal nga kagamhanan, mayor sa Dakbayan sa Sugbo mitahas kang Konsehal Dave Tumulak ug Cebu City United Vendors Association President Maria Pino nga makiginabi sa mga sidewalk vendors. Kini aron mapangitaan ug paagi nga makapadayon gihapon sila sa ilang panginabuhian samtang nagsunod usab sa lagda sa National Office. Nasayran nga ni Mando ang DILG nga karong November 16 ibalik na ang road clearing operations. Makabutang kita og usa ka formula diin nga ang atong mga vendors dili maka-block, dili maka-entirely block sa atong mga sidewalk. But at the same time, matagaan nato sila kahigayunan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, nasuta nga tulo ang nakalas sa lalawigan tungod sa bagyong Quinta. Ang duha nga nakalas mao ang nagsilingan nga misuway og labang sa spillway sa barangay Mabato sa lungsod sa Ayungon bisan kung kusog ang baha niadtong Domingo sa gabi.
Nabangala na ang patayng lawas ni John Rividal nga nag-ubo sa bato sa suba sa mayaging Miyerkules sa hapon. Unang nabangalan ang patayng lawas ni Jason Abrasibron niadtong miaging Lunes sa hapon. Ang duha gikan sa lungsod sa Mabinay o gabi pugos og labang sa Spillway aron makauli ngadto sa nalunda sa lungsod sa Bindoy subay sa nagsingabot nga bagyong Rolly. Super typhoon na ba ni? Gibantayan na ni Engineer Direk Chavez sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office aron mabadlong ang sibisan kinsang musuay paglabang sa spillway bisan kung taas ang tubig sa suba. Samtang gisusi pa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang danyo sa barangay tungod sa landslide gitabo sa lungsod sa Pasay nga nakaguba sa 5 ka mga panimay. Mayong adlaw ug mao ni ato ang latest weather update. Padayon ta nagmonitor aning bagyong si Rolly nga karon naa na ni sud sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Nakasud ni sa ato ang PAR kagahapon sa alas 5:30 sa hapon. Nahimo na usab ning naa sa typhoon category sa alas 8 kagahapon sa gabii. Ug sa ato ang latest na data nihimutang ang sentro o mata sa maong bagyo sa 1,185 kilometers silangan sa Central Luzon. Naay dalang hangin nga 140 kilometers per hour dool sa ang sentro ug naay gastenes o pag-unos nga moabot og 170 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ug base sa ato ang latest forecast track, posible ning mulanfall diha sa Central Luzon area o Quezon area sa adlawng Domingo sa gabii o Lunes sa buntag. Padayon pa ning nag-intensify o nagkakusog samtang naglihok ni paduol sa kayutaan ug posibleng moabot ang iyang peak intensity sa 165 to 185 kilometers per hour. Pagkakaron wala pa pud tay tropical cyclone wind signal nga giisa sa bisan asang bahin sa atoang nasod. Sud sa 24 oras ang tibok Visayas tungod sa trough o hinungaw aning bagyong si Rolly makasinati ta og mapanganuron nga kalangitan ug naay mga katag na mga pag-ulan panugdog ug kilat. Ug para sa dugang updates, bisita ato ang official website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda ato ang mga official social media accounts. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw. Makigtigom pa si Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa mga department heads kabahin sa pagpabalik sa clearing operations. Kinumduman, mitugot na ang Department of Interior and Local Government o DILG sa pagpahibalik sa mga road clearing operations nga nahunong gumikan sa pandemya. Sa mga lugar ubos sa Modified General Community Quarantine sama sa Subo, imando ang hingpit nga pagpatuman sa road clearing o paghawan gyud sa kadalanan gikan sa mga nag-ali. Matod sa Mayor, sama si clearing sa kasapaan, kinahanglang buhaton kini alang sa kaayuhan sa tanan. Apan, sabutan pa mga lakang sunod nga iimplementar sa dakbayan. We have to be considerate also, dili lang kay kuan ato sang timbang-timbang o niya atong kanon ang guidelines malagda sa gikuan sa subay sa hatag sa DILG. But again, hopefully makasabot sa atong makigsunan. Sa Eastern Visayas Region 8, nadugangan og 46 ka mga bagong kaso sa COVID-19 nga natala sa Department of Health Eastern Visayas alas 7 kagabii. Tungod niini misumada na sa 6,586 ang total COVID-19 cases sa Eastern Visayas. 5,638 ang total recoveries, human matala ang 89 nga dugang nga mga recoveries. Samtang 887 usab ang mga active cases. Sa 46 ka mga bagong cases, laing 12 ang nagpositibo human mapaubos pag-usab sa reswabbing. Samtang 61 na ang nakalas. Sa bagong mga kaso, unom niini sa Tacloban City, upat sa Ormoc City, napo sa Leyte, napo sa Samar ug 29 usab sa Northern Samar. Sagad gihapon sa mga bagong mga kaso sa COVID-19, mga close contact sa una ng mga nagpositibo sa virus. Kandi sakop sa CTMS sa
o kanhi Marshal sa Lapu-Lapu City Hall na sikop sa gipahigyon nga bypass operation sa mga sakop sa Police Station 4 Kaganang-Kadlawon. Nasikop si Jason Vailonces sa 38 anyos nga taga-barangay Paho og nalakip sa drugs watchlist sa Lapu-Lapu City. Nasikop usab si Alvin Monterola, 29 anyos nga taga-barangay Basak nga nausab sa drugs sa watchlist sa Dakbayan. Nasakmitan sila gidudahan nga shabu nga mobaror og dulan sa 10,000 pesos sa matod ni Gary Lau, pango sa Cebu o sa City Office for Substance Abuse and Prevention o SILUSAP. Naktaktak na si Vailonces isip sakop sa CTMS sa human magpositibo sa kinalit nga drug test. Giatagan og gigayon ni Mayor Junard Ahong Chan nga makasud isip Marshal sa City Hall human mihangyo sa mayor. Apan subling nagpositibo gihapon kini sa kinalit nga drug test niadtong September 17, busa gitaktak na siya sa serbisyo. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang iyang habig apan nagdumili siya pagluwat o pamahayag. Dako kayong sagpa sa ato ang administrasyon ni Mayor Chan kung ang atong empleyado unya nadakpan tungod sa bypass operation. Mauna nga diri sa buhatan sa close-up, Office of the Mayor, ang atong pagpahigayon o kinalit surprise drug test ato yung i-continue. Ay babae nga mahilig musunod-sunod sa dance step sa social media ug naundang sa makadiyot sa iyang gikahiligan dihang adunay nakita siyang video nga makapalimbawt sa balhibo. Ang report ni Femery Dumabo. Si Genesis Alsa susama sa ubang netizens nga sukad pagsugod sa pandemic, nahilig na sa pagsunod sa mga dance steps o pag-lip-sync videos sa social media. Unya i-upload usab niya sa iyang page. Apan sa usa sa iyang mga uploaded videos, nahinganghas siya og nahadlok sa iyang nakita. Sa unang bahin pa lang sa video, adunay nakitang susamag bata nga kusog na kadagan sa iyang likod. Sa dihang gipa-slow motion ng video, bata kini nga nagsulob og puti nga paspas na kadagan. Apan mato ni Alsa nga siya lang niadtong tungura sa terrace sa 3rd floor sa White House kay sagad na nga tugna. Nag-enjoy ko sa TikTok, dito na ako nabantayan nga nadi bata ni Agi. Ako ra isa atong matime. Naidaghang story ako sa balay, pero wala ka na ako gimain kay ili ko mo to mga inana mong baso. Katungat tayo nga ako naging naka-experience pero nakaala naging ko nga, wow, tinuod yan. So, creepy kayo yun. Sa iyang pagpakisusi, nasuta nga doon nagyudi ay mga katingalahan sa mong panimay. Nakuyawan man apan kay di man sigurado kung unsa kadto. Nihala na lang si Alsa og pag-ampo alang niini. Nastorya sa owner ma'am sa landlord dito kay na ay daghan daw dira nagpuyo, unom daw ka apito daw ka bata, then isa ka inahan ug isa ka lula. So mo yung istorya. Tumutuwa ko lang tinuod jud ay ili lang sabi mo sila imain pero need ko sila prayers ko. Diba sinag-need ko naman pa mo nagparamdam sa tuwa. Samtang niya ay grupo sa mga paranormal researchers sa Sugbo nga andam mutabang nitong adunay na sinating mga kahasol o gustong mahibawan ang mga ginudahang kalag o ubang elemento nga magpakita sa videos o lagway o gilabi na diha sa balay. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gitugan ni Michael Bautista nga andam silang muhimo og paranormal investigation. Social responsibility ko no, we do a pro bono paranormal investigation. And in a way also, it's a way of training our students no to look at the world on a different perspective. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central Eastern Visayas. Ako si Cecil Cabod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinugdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro og 56 kaadlaw na lang. Pasko na, mayong hapon mga kapuso and happy long weekend.